sa atong kalibutan nga gipuy-an karon ng murag permit nga giuyog. Di ganit ka mao balanse ana. Kanang stress mo na akong gi-retire og sayo. Kay magkatiguang na ta kanang stressful moments di nakikakop ang atong lawas. Muna nga sa mga nag-edad taas-taas di kay likay na mo ana. Kay huwag na hinungdan sa mga daghang sakit sa kalibutan sa pagkakaroon. Life is short, do not make it short. Could you live a happy life? Samtang buhay pa. Could you have a happy life? Could you have a holy life? Atong tanawon. Ephesians 1 verse 1. Nganha sa mga balaan ug sa kasaligan usab diha kang Hesukristo. The question is, can a person be called saint even if he is still alive? What's the answer? Yes. Pwede ka. Ang atong tradisyon manggod nga nabaw-an ay pa ka mahimong saint kon patay na ka. But the Bible did not declare it nga diha ataman. Ang deklarasyon sa Biblia, kung namatay ka nga tarong, tawgon po kaniya nga saint. But before ka matawag nga saint, kung patay na ka, kinahanglan, i-demonstrate po nimo ang holy life samtang buhi ka pa. Di ba? Hagas ba po, dautan kang dako, pagkamatay nimo, i-declare kang santos. And I just want to tell you, take note on this, there is only one who could declare you saint. Not by the vote of everybody, dili sa botar sa kadaghanan, there is only one who could declare you as a saint. Kinsa man na? Ang Dios ra gyud. Dios ra gyud, wa na ilain. So kanang magdeklara mga tao nga siya kay santo, balaan ano di na mao. Kay ang makadeclare sa usa ka tawo nga saint siya or holy, ang Dios ra gyud mga igsoon. Tanawa sa screen. Adam came from the Creator's hand, a likeness of His Maker, healthy, holy, loving, just, and obedient. Paghimo sa Diyos sa tao, gihimo siya nga healthy, maayong lawas. Wa ang Diyos maghimog taong masakiton. Unsa pa gyud? Holy, saint, loving, mahigugmaon, just, matarong ug matinumanon. But sin marred his well-being. Man's physical powers were weakened. His mental, so good na silag pangatawa, na enjoy na kay sila sa pagtanaw sa Playboy magazine. Tanaw ha? Taod-taod, gi-close na ko ang Playboy magazine, I started to open up my Bible. Og tanan sila na ginayhinay pangawala. Ngano man na? His spiritual vision dim, and he becomes subject to what? Death. Yet the human race was not left without hope. Wa pasagdi sa Dios nga ang tao mamatay o mawalay paglaom. God wanted to restore in man the image of His Maker and to bring him back to the perfection in which he was created. Amen? Wa pasagdi ang sa Dios ang tao. Wa ta niya pasagdi. Naagyo sa handom nga He will bring us back to the perfection in which we are created. Healthy. Sa pagyod. Holy. Unsa pagyod. Loving. Unsa pagyod. Just and obedient. Ibalik gyud ta sa Ginoo ana. Og kana nga bitong initiative nga gihimo sa Dios, He is very busy working on that to everyone. Amen? Kaya di man ka gusto biyaan sa Dios sa the truth. Ug asa man nato makita ang kamatuoran? Naa ba sa chismis? Naa ba sa mga pangulo sa simbahan? Dili. Makita ba nimo sa church? Dili. The truth you could find it's only in Jesus Christ and in His Word. How can the truth purify us? Ang 1
Peter chapter 1, verse 22, nag-iyon siya. Tanaw sa screen. Sa naulay ninyo ang inyong mga kalag, pinaagi sa inyong pagkamasinugtanon sa kamatuuran. The question is, how can that truth purify us? Pinagi sa unsa? Obeying the truth. Mahimo kang holy. Mahimo kang righteous. Mahimo kang loving person. You could be a healthy person, a just person, if you will obey what? The truth. Kaning kamatuuran, mga kaigsuunan, ug makita lang gyud nimo na sa pulong sa Dios. Second, to bring us back to the perfection in which we are created, God wanted us to care for our body. Astilan. Sige, tag-ampo, Ginoo, taga-ibig na yung panglawas. Pero pakanon kag ice cream, wagas. Di ba? Sige, kag-ampo, Dios, taga-ikog na yung panglawas. Pero, paimnon kag soft drinks, murag way ugma. Okay? Ato tanawon. Now, tanawon. Ang 1 Corinthians chapter 10 verse 31 nag-ingon, busa. Tanong ang screen ha. Kung magakaon kamo o inom o magabuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Aminaw. Bisag unsa imong kanon, sa pagyod. Imong imnon, imong himuon, makahimaya, himuan ng tanan para mag-glorify ang taon bisan unsa. Inom bisan unsa nga masuod sa imong ginhawan. Pero kung gusto ka maiglawas, wara bargid na himua sa Dios ang soft drinks o ang Coca-Cola o uban pang mga soft beverages sa sinugdanan para ipainom sa tao. Unsa yang gihimo? Tubig ra gyud. Ang atong lifestyle, ang atong trinabahoan, unsa man eh. Ang uban nato, ang gabi himong adlaw, kadlaw himong gabi. Gi-reverse na to. Is health a matter of chance or a choice? Para sa imo, asa man ka, tsansa sa lagma? O kon imong pagpili? Okay, ito tasunahan. What are some lifestyle practices which destroys our body? Unsa man ning mga practices nga sagad karon nga nakadaot sa atong lawas? Hisgutan, ato ning i-review gamay. Here are some lifestyle practices which destroys our bodies. Taman ti manihag unsa ni? Okay. Proverbs 16:27, ang tao nga walay kapuslanan naglalang og daotang buhat. Og diha sa iyang mga ngabil adunay makasunog ang kalayo. This may be symbolical. Pero doon nag-inisay dako kayang connotation because thousands and even millions of people were dying for a smoke. Daghang mga tao na ngamatay tungod sa smoking. Ang giingon sa Biblia, ang pagpanigarilyo usa na kadaotang buhat. Pasalo ako kung sa mga smokers dire. Ayaw hunong human ani. Continue smoking. Diba, sigwingong ka ng pastora, hilabtanon yung kayo. No, it's not. It's just a matter of reminder. Diba? Sunod. No. Pero may man ta makabasaan eh. Asa man ito babasahan eh? Ha? Naasa? Pakitis sa sigarilyo, cigarette smoking is dangerous to your health. Probisag unsa ko istampa. Makita gihapon nato daghan sa atong mga professionals nga nasayod na unta sila sa evil of smoking, but still you could find them smoking, and they are donating millions of their money for the wealth of the tobacco corporations. So, iwan na makita. Ang sa Biblia, o sana siya kadaotang buhat. Every cigarette you smoke takes 14.5 minutes of your life. Kada sigarilyo nimo usa ka stick ana. 14
14.5 minutos ang nakuha sa imong kinabuhi matag. Sa inan ka na? Pagkada sigarilyo, usa ka buo 14 minutos, ug upat, nagdaghana na. Ang usa ka stick sa sigarilyo, pila na ka oras sa imong kinabuhi. Murag problemado. Gisgutan naman nicotine, problema, dili ba? Okay. O mo na, ang atong heart, simple kayo. When arteries get smaller and smaller, clot gets caught in the blood vessels. And then stroke or heart attack happens. Kanang ipang-atakis kasing-kasing, wala man na maabot. Nga kanang, by chance, tinuyo man na. Mamatay ka sa lung cancer, tinuyo na. It did not just come to you by chance. Tinuyo yun na. Sa pagyon, na good news, when you stop smoking, your lungs improve, irritation stop, inflammation stop, congestion stops. Puro stop na siya. Dripping mucus stops, shortness of breath stop. Muna o ako'y dagarong panahon na, di gyud ko manguyab o manigarilyo. Di ko. Nga naman, mabalo kog sa'yo. Paanakan ko nimo. Unya magpapatay-patay ka tungod sa imong bisyo. Kinsay pabuhion nimo ani mga bataa. Ako ra usa nga pagbuhat ani gitabangan ka manig piyong-piyong duha. Og ako po'y ginikanan ron panahon na, I would suggest to my daughters, ayaw gyud mo panguyab og pagminyo og mga smokers. Because they are trying to kill you softly. Sunod. Tatawag God, quitters always win. By the grace of God, you will win the battle of smoking. Abi nimo, kay balo man ko ana, daghay gustong mohonong ana, pero maglisod lang gyud tilas tungod kay na addict naman gud sila. Mao na nga kamo nga naminaw sa ato sa social media. If you wanted to quit from smoking, there is only one whom you could trust and help you. It is only the power of the Holy Spirit through Jesus Christ. Demonyo manggod nga bisyo. Makahawa ka ana, Dios lagyoy makatabang nimo. Muna nga, sige. Okay. Muna, gusto sa Dios kamayo kag lawas. Kay ibalik lagi. Gusto sa Dios kabiyaan mo ng bisyuha. Kay God wanted you to be what? Healthy, holy, happy, loving. Di gusto ang Dios magtanaw nga mga masakiton ta. O bahal ka ba nung karang naa ka sa magyango ka sa kasakit sa imong kalawasan, nagsuffer ka sa disease ng mga terminal na kayo, nagtuo ka malipay ang Dios magtanaw nimo? Dili oy. Makaingon gid ang Dios. Sorry, biktima lang gyud ka sa insurgency sa kalibutan. Ano pa isa? Ang Dios Biblia. Ang bino mo usa ka tigtamay, ang maisog nga ilimnon mo isabaan. Binsay kinsay masayop tungod nini di magyalamon. Kini pong inom og bino di pataranta. Pasaylo ako og naalang na diri ha. Walang personalan, trabaho lang. O ang ako pong anak dalaga rong panahon na, di jud ko mo advice nga manguyab siya og mo inom, palainom, og palahubog. Asa may delikado, palahubog o palainom? Ha? Ha? Ha, palahubog? Dili. Abi nimo ang sa delikado, kanang palainom. Kay mo inom na siya og hilabihang daghana, di na mahubog. Kanang napalahubog, maagian nagpanel, sabino di pataranta hubog, pero kanang palainom, bisan pagligoo na siya, di gina siya mahubog. Ang bino mo tamay, ang maisog nga ilimnon mo isabaan, besa kinsay masayop tungod ini, di gid magyalamon. Wa pagyugo ka kitag tao, nga hilabihan ka nanti pang utok, professional as that, nga kung mahubog, dili magyaw-yaw og limaw. Kamatikod mo?
Di lang kumusulti. O kinsa na, kanata sa social media, kinaarabata sa Facebook karon. Na daghang mga lantip nga mga tao nga nabalaan ako. Dagko og mga katungdanan sa lungsod, sa siyudad og sa atong nasod. Pagkamuhubogan ni. So ginlata lang ka. Atubangan sa daghang mga tao, nangihi. Unsa pag yun? Magpataka ng istorya nga wa didto adiri. Nahimo siyang temporaryo nga buang. Unya pagkabuntag ra ba, proud kay sila mo naon sa kalibutan, nga hubog sila pagkagabi. Where in the world? Tanawar ko ng inom ka ng maisog nga bino. Di ba kay mahimo kang sabaan? O bisag kinsay masayop tungod ng inom sa bino di pataranta, dili manggialamon. We are fighting the battle of the battle. Unsa ang pag-pronounce sa ana? Nakig-away ka sa gubat sa botilya. Asa man gabay? Adto kos gubat. Sa may imong kalaban, botilya. Kamong naay uyab diri ana mga palahubog o palainom, itambag lang ninako, pamiyae na ninyo. Ug ako say ulit tao rong panahon na, di sad ko anang bisyuha. Kay luoy kay akong asawa, luoy akong pamilya, luoy akong mga kabataan. Askag yung luoy. Ngunang, what are some of the lifestyle practices which destroys our body? Smoking and drinking wine. Usa na. Iapil pa nato ng drugs. Nga grabe ron panahon na. Mahimot ko ng mga tao, kadtong nangamatay bitaw sa drug war ni Duterte, ingon din sila nga, kanabitaw na ay violation sa human rights, correct? Pero, kadtong gipang patay sa mga adik, wa ba'y violation sa human rights? Kamo nga nagsigigtira kang Duterte anang iyang drug war sa unang panahon. Kadtong nangamatay nga mga drug addict, mga drug lords, sige mong singgit nga violation of human rights? How about kadtong nangamatay? Gipang patay, gipang rape sa mga kanang mga addict. Na ba'y hustisya nila? Tanawan na. So, what are some practices nga destroy itong lawas? Smoking and drinking. Okay. Okay. Aritas kaon. What was original diet for man? Unsa may original nga pagkaon sa tao? Unsay original ito ang kaon? Kaya nahibulod ta nga kining atong kaon, makamatay pod ni. Kung di ta mangaon, patay. Pero mukaon ganitag di maong pagkakaon, patay pod. Batasan na ba ito mukaon, basta kay murag kasudlan pang atong bitiis atong kargahan. Pagtanaw pa muburot ang bitiis atong kargahan. Pagtanaw nato ang atong tiyan, mura nagkatudsa, naglusa og kuto, ay hapat ang mangundang. Diba? Unsa may original nga pagkaon nga giandam sa Dios para sa tao. Genesis chapter 1 verse 29, og mingon ang Dios. Tan-awa, gihatagan ko kamo sa tanang mga balili. Kabalo ta unsay balili? Sagbot. Nga nagahatag og binhi nga ana ibabaw sa nawong sayot tibuok yuta. Og sa tanang kahoy nga may bunga sa kahoy nga naghatag og binhi alang kaninyo kini mahimong kanon. Unsay original diet? Verse 4, apan ang unod uban ang kinabuhi ni nga mao ang dugo dili ninyo pagakanon. Nagtugo na ang Dios daan sa sinugdan pa nga ang unod sa mananap o ang dugo di gyud ipakaon. Unsa may original nga pagkaon sa tao nga gihimo sa Dios? Okay. Tanawon, fruits, grains, and vegetables. Wa sa sinugdanan ng mga untag isda. Wa sa sinugdanan ng mga untaog karne. Nag-ingon ang Diyos danan pa, ayaw mo kaon og unod sa mananap o
dugo. Pero karon ang dugo, di gid na malabay. Daginotol pa magid sa tao. Himuong dinuguan. Wa siya kabalo nga ang tanang sakit sa mananap asa makita. Dugo. Mabitaw magsakit ta, unsa ahaman ta moadto? Midtik pagahuman, unsay unang himuon? Kuha og dugo. Didto sa dugo, makita tanan. Unya kanang mananap, nagtuo kag wa na sila sakit. Mga kaigsuonan, original diet sa tao. Fruits, grains, and vegetables. Pero karon, mga unatag isda, mga untag karne. Wa man ka didis Ginoo. Unta ko na hunaon. Ingon ang Dios, mga on man gyud mo, pili apod ninyo. Dili kaya apil butiti, apilo na natugtuwa. Di lang kumusultig asa nga dapit. Ngay duha ka pamilya nakakitag butiti. Ilang giihaw. Human sa duha ka oras, duha pod ka pamilya gipangsud og lungon patay. Nangahilo. Nabalita gyud na. Dugay-dugay ng panahon. Now, mga on magintag mananap. Unsa mang mananapa ang angay nimong kanon? Ingon ang Dios, halakaon. Pakanon ta ka. Pero tagaan ka na ko sa mananap nga pwede ni mong kanon nga kanang maarang-arang ba? Kung mahimo ka ng lesser evil bitaw, magaon magita. Sige, tugutan ta ka pro. Di ay mga mananapa nga imong kanon. Unsa ingon sa Dios? Okay, mao kini ang mananapa kanon ninyo. Ang baka. Sa pagyod? Karnero. Unsa pagyod? Kanding. Ta. Sa pagyod, ang serbo, ang kurso, o ang lagsaw, kabalo sa lagsaw, kanang serbo, kurso, o lagsaw, magkaliwat na sila, deer, binaw, wild, usa, kanang wild nga goat. Unsa ang uso, unicornio, ang bakang ihalas, o ang kanding nga ihalas, maunay, makaon. Ako bukaon kay ngunan di sa lakaon na. Pero hinumdumi nga bisan pag ipakaon na sa Dios, dili na maayo sa imong lawas. Pero kung mukaon manggaling ka, pili-pili apod na. Pero bisan nang nanapa, giingon ang Dios nga ipakaon na, pero pilion pod nimo kanang mga mananap nga healthy ang imong ihawon kung mukaon ka. Ayaw pod nang nagsaguroy na. Ay batasan ra ba na to? Nga. Masay nga na? Tiwasan. Kung asa tong mananap nga lisod na makalakang, mao itong ihawon. Kadtong mayog lawas, ayaw na, kaya ato ng padaghanon. Kaning mga batig lawas mo nitong ihawon. Unya, ang sakit at tumanapa asa padong. Naapod na to. Ato pong ikaw. Unsa pag yun? Naay mga mananap, kawabutang diha. Nga pwede makaon, ay ilhanan. O ang tagsatag sa kamanarap na bahin ang kuko. Nga nagabaton sa kuko nga pika sa duha. O nagapangusap sa kinaon, taliwala sa mananap, kana kanunin niyo. Unsa pag yun? Ilhanan. Mga mananap nga nagtsaw sakad, nag-usap sa kinaon. Unsa man ang mananap pa? Kinaon, nag-iusap pa. Diba? So, unsa pa magya? Kanang baka, kanang kanding. Diba? Pag sab-sab, anak, sige ng kauntulon. Sa diha magpundo na sila, masigig usap. Sabot pasabot. Katong ilang kinaon sa sulod, ilatong ipagawas for final mastication and for final digestion. Kanang mga mananapa, ingon ang Dios, makakita ka ana, pwede nimo ng kanon. Maayo na sa imong lawas. Pero bisan pagani, nakaplagan karon panahon na nga ang animal diet, animal foods, number 1 na siya nga naghatag og balatian nga cancer sa mga tao sa kalibutan karon. Pero sa unang panahon, ang Dios, di wa gyud siya ana. Pero kay mga o man lagi ta, ingon ang Dios, sige, granted. Cloven hooves, pikas ang
kuko, unya, tsudakan, nag-usap sa kinaon, maunang mananapa ang pwede di mong kanon. Pero bisan palagi, dili jud na mao'y pinakamaayong nga diet. Kaya ang pinakamaayong nga diet, it is a vegetarian diet. Ako mukha ko kanang mga mananapa. Pero gamay ra gyud nga hiwaan na. O gababa mo kabalo, nga ang kusog mo kaon sa karne, sa bisag sa karne sa mananap, nag-contribute na silang mapaspas ang ilang pagtiguwang o ang ilang aging. Kadtong dili hingaon og karne, mahilig sila prutas, gulay, utanon, makaigsunan ang ilang edad, younger, makaigsunan sa ilang lawas. Ilang edad sa 60, pero ang ilang lawas na pa sa 50, 45. Tungod kay mo contribute gyud ang atong diet, ang flesh foods sa atong aging. Okay. What kind of unclean? What kind of animals that are unclean? Kanang di bitaw pwedeng ipakaon sa Dios kay hugaw para nimo ug di makayo sa imong lawas. Bisan pa di ana, dili ninyo pagakanon kadtong pangusap sa kinaon kung adunay kuko nga pikas. Unsa may for example, kambilyo. So kanang kamil, di gid ang gusto Dios sa kay hugaw na para niya nga mananapa. Okay, nahibalugod siya kay siya naghimo. Ang libre. Sa bagyod, ang kuniho. Unsa man kuniho? Rabbit. Unsa bagyod? Nagapangusap sa kinaon sila apan dili pikas ang kuko. Mga mahugaw kini alang kaninyo. Kabayo apil diha. Sa bagyod, ang baboy, ganahan rabataan ni. Kay pikas ang kuko, apan wala nagapangusap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod ni ini, dili ka mo magakaon, dili usab ko magahikap sa ilang lawas nga mga patay. Ang common delicacy sa kalibutan karon abin buon sa pagkauna sa mga mananap, pork, baboy. Way kasal nga mahitabo sa kalibutan kung way baboy nga imartir. Tanang okasyon halos na ana siya. The most abused animal for slaughtering kanang mananapa. Baboy. Okay. What health problem does pork pose? Pork is loaded with saturated fats and cholesterol, correct? Sa bagyod, cancer in pig skin, kidneys and lymphatic system and other internal organ is common. Kung gusto ka magka-cancer o dali, sige ka og baboy. Pero human na to hisgutan ni pangaong gihapon mo. Kay ba sige niya maingon niya mo nga gidid-an man mo, no. Ato lang gisgutan for the sake of health. Okay. Now, sunod. Pork products are legally preserved with nitrates which are known to produce cancer-causing compounds. Kada mga baboy nga karne nga naa sa mga tindahan doon, matinga ka nga presko pa na siya. Abi na upila na nakabuan sa refrigerator, sa freezer. Dugay na siya. Nganong di na siya madaot hangtod karon? Murag presko lang gyapon mo tanaon tungod na sa nitrates. Ang nitrates are known to cause cancer. Now, sunod, pork contributes to numerous digestive and stomach problem. Okay. So, maunay sa mananap, aripunta, what kind of animals that are unclean? Do not show the cud, not lubin hooves, like swine. Apil ng kamilyo, kabayo, sana siya. Basta, masayo naging ilho nimo ang makaon nga mananap gitugot sa Dios. Pero bisan pa na minimize yun na nimo. Nagapangusap sa kinaon og pikas ang ilang kukuhala kanara. Pero kanang baboy ug unsa pa na kuniho, rabbit, camel, kabayo, dili na gitugod sa Dios nga himuon imong konsumo sa imong kinabuhi. Okay, arita sa what truths must all marine life pass in order to be clean or edible? Aripuga sa kadagatan.
Sa tanan nga anaa sa tubig, kini pagakanon ninyo. Ang tanang dunay kapay o himbis pagakanon ninyo. O ang bisan unsa nga walay himbis o kapay, kamo dili magakaon, mahugaw kini alang kaninyo. So unsa nga isda, kung mukaon kag isda, unsay pagkaon sa Ginoo nga isda sa imuha? Naray kapay o himbis. Kanara. Period. Ngano man? Ako sige ko research ana ngano man ha, ngano man eh. Ang Biblia wa man gud maghatag ana og reason nganong di man na ipakaon. Og doon ako'y libro nga nabasa nga nakalimot lang ko sa iya ngalan, but I have read it. Nga, kanidi ay mga dunay himbis nga mga mananap, pag mamatay di ay na sila, ang mga toxic substances nga ilang lawas, ilang i-deposit sa punuan sa ilang himbis. Ngunang pagkamatay na nila, pag imo sa himbisan, makuha ang majority sa mga toxic substances nga naa sa lawas sa isda. Nga naman, labi na ron panahon na, more than 30 million pounds of chemicals kipanglabay sa dagat. Asa padulong, kinsa naghimo ana? Kanang naa sa mga living creatures ka naa sa dagat. Ang mga isda, dili ana siya. Maabitaw para makaminimize ka sa adaot or distraction sa imong lawas, tugod aning naa sa mga kanang mga marine life nga ato ginakaon. Nag-prescribe ang Dios, kanihibalo ang Dios nga sa ulahing mga adlaw, ang dagat labayan ng tanang mga basura. Tinuod dili? Astilan. Karon ang atong mga sapa, ang tanan mga outlet sa CR padong sa sapa. Ang tanang outlet sa mga figure sa padong to sa sapa. Unsay giingon sa kanta sa asin, ang lahat na ilog sa dagat, yasumpay. Patungo. Tuwa ang tanang hugaw nga tapok sa dagat. Kinsay nagkauna na. Ang tuas kadagatan. Kanang mga white kapay o himbis, di na ipakaon sa Dios. Kay para na sila mo-maintain sa cleanliness, mga kaigsunan, sa kadagatan. Pero bisan pagani ang mga kanabitaw mga janitor na to sa kadagatan, ang ato mga cleaners sa kadagatan, ginakaon pagay nato og apil. Unsa man ana, usaan na kinhason. Kanang mga tong dagat, grabe na ka-polluted. Kaya nga naman, pila ka tonelada sa kinhason na ginakaon sa mga tao sa entero kalibutan. Tanawa itong dagat. Ang pollution, grabe na. Ang maka-maintain para untaan na, para nga dili kay nahugaw ang atong kadagatan. Kana rin mga kinhason, o kana pang mga mananap nga sa kadagatan, nga not good for consumption for food, kana ginunta. Pero unsaon man, giapil na itong kaon. So ginlan tala mo ko ang tanaman, ilhigay, idris talisay, idris sa Cebu. Ato ng pamatyon tanan, ambot lang kanong sa taman ni Maho. Mabitaw nga kanang mga basurero, masalot yung na nila. Kaya kung wa ng mga tawhan na, nga kadaghanan na to atong gibati, nga degraded nga trabaho, correct? Ay, basurero na sila. Hey, unyagwa na sila. Wala nang driver sa dump truck nga, grabing bahuan ng loyo. Nga makasunod, mangganita sa ilang truck, unya drive ang tag-motor, dilir ko na itong sakyanan, manampom gaita sa atong ilong tungod sa kabaho. Kanang mga mananapa nga naa sa kadagatan nga dili for our consumption, gituyo na sa Dios for ecological balance. But what we have done, ipangao na to na sila tanag-apil unsay resulta sa itong kadagatan. Polluted. Unya, ang ilang gipangaon nga mga toxic substances na transfer sa atong lawas, and the toxic substances nga nakuha sa mga gikaon sa mga mananap sa kadagatan nga ato pong gikaon, that will give us another problem sa atong lawas. That is injurious to your health. Mga simple bitaw ng explanation ng mga kaigsuhunan. Ang uban, magyaga-yaga man ana. Yes. Uwa ka masayod. But kinahanglan ka masayod ana. Kaya ang imong lawas, templo na sa buhi nga Dios. Pataka kag kaon nga isud nimo dinhi. Ana mga mananapa, mga pagkaon nga di maayo sa imong lawas. Pag magsakit ka, pag mamatay ka ng sakit, nagtukha kang maluwas ka. Ngano man? Gipatay nimo, naghikog kag hinay. You are committing a suicide in an installment basis. Ang atong kinabuhi mo bo, ayaw himo ang mubo pagyod. Life is short. Do not make it shorter. Unsa pagyod? O na ilhanan. What to test
must all marine life pass in order to be clean or edible, na siya fins o na siya scales. Anak simple. Ang uban, ginabiay-biay nila na Bora sila kabalo. Unsay scientific reason nga nagpaluyo ana. Ang tumong sa Dios, God wanted to restore in us the good health nga nawala sa sinugdan tungod sa kalaki ni Adan og ni Iba. Hinumdumi lang ninyo, nga ning abot ang kamatay sa kalibutan sa hinungdan. Kaon. Abi nimo kining kaon, mao puding hinungdan nga daghang tao mga matay. Okay. Sige. What kind of birds that are prohibited for food? Ayan na punta, atis mga langgam. Kaya na ay mga tao na muyo sa bukid, nga sige kamusil ang mga langgam. Unsa man po ni mga mananapa? Ang tanan may hindo nga langgam magkaon kamo. Apan kini mao ang dili nyo pagkakaon ang agila o ang asor o ang agila sa dagat. Unsay but pasabot, sampol ana kanang mga mananagit nga mga mananap uwak. Basta kay managit, madugmok og bukog, dili na pwede nimo kanon nga mga napa kay alang sa Dios makadaot na sa imong lawas. Di ba? Grabe ang Dios ka-selective nga naman. You are holy in the sight of God. Okay, sunod. Okay, unsa man ni? Unclean birds. Mo siyang dili pakaon mga mananagit nga managpagdagit nga mga mananap di na ipakaon sa Dios para nimo. Okay, sunod. Read panang diets in the Bible. Ideal diet. Unsa man ang ideal? Unsa binisayana? Ideal. Ang ayan? Okay. Naapoy gitawag og acceptable kani mga clean animals. Naa sa dagat, naa sa mga langgam nga hinlo. Ang giniklara sa Dios nga hinlo, mo na acceptable, madawat ra. Pero unsay ideal? Fruits, grains, vegetables. Tan-awar gud ng atong ngipon. Ang atong ngipon dili ning ngipon nga murag sa tiger og sa iro og leon. Ang atong ngipon tan-awa na murag sa kabaw og baka ang ibabaw o ang ubos. Para na siya sa gulay, prutas o tanon. Dili na para pang-up sa bukog. Okay. Unya, kini siya mo ay unacceptable diet. Wala itulo ka diet sa Bible. Karon, tanawar ko ni mga tao sa unang panahon. Si Adan, si Enoch, o si Noah. Wa ni sila mga unod sa mananap. Tag-a sila, di ba? Ang ilang height taas. Naawa ron sa atong panahon nga kusog na ta mga og sa unsang karnita ang atong height niya raw. Kung huna-hunaon taga-dirirata ni Adan. Plus ang atong edad himubo. Grabe yun, pagmubo sa life expectancy, sa dihang ang tao, gikan sa panahon ni Noah, nagsugod na sila kaon og karne sa mananap. Mo na mo advice lang yun ta, pinag-ispodlong sa Ginoo, nga kung mangaon, ito mangaon ta, pero dili ingon nga, grabe ba? Nga pamahaw, paniud pa, panihapon, naagyod ng adobo, karnes, tubangan. Abi ninyo, sa diha nga nagsugod na og sulod ang fast food sa entero kalibutan. Unsa nahitabo sa mga tao? Nagkadaghan pud ang mga hospital, nagkadaghan ang doktor, nagkadaghan ang nurses, nagkadaghan ang midtik, nagkadaghan ang embalmer, nagkadaghan ang purinarya, nagkadaghan pud ang memorial park. Ako hantod karon di ko kabalo mag-order anang magtundok-tudlok ko lang bitaw nga naa sa mga pasbod nga ana-anaon ra bitaw di ko nakmao. Ngano man. Dili po ko ganahan mukaon na ng pagkaon sa mga fast foods. Kay nahibalugog ko nga makadaot na sa akong lawas.